buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo ay pagpuan, tunay na kagalakan. Hindi mababayaran ang kahit ano pa man. Hey, saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Hey, ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad. Hey, saya-saya, hey, saya-saya. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin og nagatagbo og nagatiman kanatong tanan. Sa atong pagsugod sa atong programa ato ning sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing nga Dios. Mahanaw sa lamang ang magpabigay Mag-ampo ta ang pulong mo, dili mausap. Amahan na mo nga Dios nga magkakagahom, Dios nga mo'y naghatag ka na mo kusog, Dios nga mo'y naghatag ka na mo kadaugan. Panalangin ikaw nga Dios nga may nagpakaon, nagpainom, nagbisti sa tanan nga may salig midangop kanimo, ug ang tanan nga niya kanamo o Dios gikan man kanimo. Salamat o Dios sa kadaugan, panalangin nga among naangkon sa kalipay kalinaw sa tanan Ginoo nga among nasinatian ining adlaw. Salamat Ginoo nga kining tanan nagpakita sa imong walay hunong nga pag-umuma kanamo o pagproteksyon kanamo. Bisan pa man sa among panag-uban inimong programa, amahan panalangini ang matag usa. Panalangini o Dios ang ako makigsunan nga nagsunod sa maong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko pinaagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up nimong programa ug sa tanan natong namong mga kaigsunan nga imong katawhan nga mo replay nimong programa. Amahan panalangini ang matag usa. Bisan pa man sa mga pulong nga ako amo karon patahisgutan, i-bless kami. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Amo kang pasalamatan na usab sa imong pagpanalangin kanamo sa mga pulong nga among madunggan karon. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa tanang buta ako kamong gihangyo sa pag-share sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko ngadto sa inyong mga higalag kaila. Dinato rong hisgutan ang ikatulong libro ni Juan. Diha sa ikatulong libro ni Juan adunay duha ka klaseng kinaiya sa tao nga makita niining maong libro. O dunay mga mensahe ang Dios sa matag duha ka klaseng kasing-kasing o kinaiya sa matag tao. Niining gipakita niining sulat ni Apostol Juan sa ikatulong libro. Usa ako kamong gidasig gihangyo sa pag-share sa ato nga programa, ilabi na gyud sa mga
mga kaigsuonan nato nga nagdumalag mga kasimbahanan o sa nagkalain-lain nga mga lugar nga dunay mga tigumanan nga nag-alagad sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan og salamat sa inyong nga pag-share sa atong nga programa aron sa inyo ang inyong mga kailag higala makadungog usab sa pulong sa Ginoo. Unya karon pa lang mga kaigsuonan ang atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako ang nabantayan nga doon na siya automatic nga you can support me by sending star. Pero wala ko ka kuan kanang wala ko ka balo kung nganong na kalitra pud siya tunga. Actually wala gyud ko natingala lang ko nganong ning kalitra siya tunga. Unsay sitting sa ato ang programa wala ko ka hibalo kon nganong ning kalitra pud siya tunga. Salamat sa Ginoo nga maghatag ka nato og mga mensahe sa ato nga panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Wala ka na ba kanimo Isus? Way makatupo sa ngalan mo Dios. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanato sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Kaya ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang ato ang kinabuhi sa kalibutan maura gyud ang mensahe sa Dios nga atong makaplagan sa balaang kasulatan. Sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagkain. Akong nabantayan sa ako ang monitor no, doon ay medyo na ay kausaban. Ako sang tan-awon diri sa akong monitor murag hinay man. Para akong mabasa ang inyong mga mensahe nga inyong gipaabot gipadala diri sa atong panag-uban. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang gingaso wa mahupiso. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nato mga listeners sa ato ang FM station 101.3. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, mayong pagpaniapon, nagkapaniapon na ba ang tanan? Ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Pagpasalamat ikabalos. Mayong gabi, matud pa diri Sister Maricel Henriksen. Hello everyone. Mayong gabi ninyo diha Sister Maricel nga nanuka diha sa Sweden. Ug ang Dios magpadayon pagpanalangin. Mayong gabi ni Chorel Mi Plamider, request song Pastor awit makalangit kahayagan. Sige. Oras sa nga programa alas 8:15 ato nining sugdan gyud ang pulong sa Ginoo. Lamang ako raning andamo ning gi-request diri nga awit makalangit kahayagan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Mimi Dalio, Pastor. Mayong gabi sa tibok nimong pamilya, request ko lahutay. Salamat kay sa inyo nga pag-request. Mao ni ang message diri, no? Sige, dalaygon ng Dios nga magapanayon pagpanalangin. Ako raning
Ako araning Ginoo. patukaron unya kining awit diri nga gi-request kahayagan human sa mga awit human sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Pagkatamis sa imong saad, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. Uamahan, ikaw ang tanan, ang sinong Wato ta mga kigsuonan sa pagsugod sa atong nga programa, paghisgot sa mga pulong sa Ginoo nga mabasa diha sa sayaw mo lukso. Ikatulong Juan. Arita sa Ikatulong Juan mga kaigsuonan mo ni ato arong hisgutan. Unya ako kamong gidasig sa pag-abli sa inyong Bible, ablihi diha sa libro ni Juan sa Ikatulong Juan. Aron ato ning hisgutan. Wala ko dayon ka okay. Sige. Okay. Ato ta sa pag-abli no sa Biblia, ikatulong libro sa Juan, bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 15. Ingon din gikan sa pangulo alang sa minahal kong higala nga si Gayo. Minahal kong higala, nagampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang og maayong panglawas, ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Ikalipay ko pag-ayo ang pag-abot sa pipila ka mga igsuon nga nagbalita kanako sa imong pagkinabuhi sumala sa kamatuoran sama sa imuhang naandan. Wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Minahal kong higala, nagmatinod-anon ka sa imong pag-alagad sa mga kaigsuonan bisan pa man kon sila dili nimo kaila. Nagbalita sila atubangan sa simbahan diri mahitungod sa imong gugma. Tabangi intawon sila sa paagi nga makapahimuot sa Dios aron makapadayon sa ilang panaw. Kay ang tuyo sa ilang pagpanaw mao man ang pag-alagad kang Kristo. Ug wala sila modawat og hinabang gikan sa dili magtotoo. Busa kinahanglan nga tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilahang buhat alang sa kamatuoran. Nagsulat ako sa simbahan apan si Diotrephes nga gustong ilhon nga pangulo diha wala magtagad sa akong gisulti. Busa inig-anha ko diha. Hisgutan ko ang ihang gibuhat nga pagbutang-butang kanako og dili kana ra, dili usab siya moabi-abi kon may moabot nga mga kaigsuonan, gani pugngan pagayod niya kadtong buot moabi-abi kanila og hinginlan niya sila gikan sa simbahan. Minahal kong higala, ayaw sunda ang dautan kundili ang maayo. Ang nagbuhat sa maayo iya sa Dios, ug ang nagbuhat sa dautan wala makakita sa Dios. Si Demetrio gidayeg sa tanan, bisan gani ang kamatuoran saksi niini. Ug ako usab mudason niini ug nahibalo ka nga matuod ang akong gisulti. Daghan pa unta akong isulti kanimo apan dili ko kini ipaagi sa sulat. Makikita ako kanimo sa dili madugay aron magkasultihanay kita. Ang kalinaw mag-uban kanimo. Nangumusta kanimo ang tanan mong mga higala, ipangumusta usab ako sa tanan tang mga higala diha. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa imong pagpangalagad samtang naapay panahon. Atong hinumduman nga wala na ilaing chance nga gihatag ang Dios aron kapamatud-an nato ang atong gugma kaniya. Wala na ilaing chance, wala na ilaing panahon
nga pwede na tong hangyoon, pwede na tong pangayoon. Ang chance nga gihatag sa Dios kanimo karon nga may gininhawa pa ka, karon may kinabuhi pa ta, samtang may gininhawa pa ta, makapangandam ta sa atong kaugalingon sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Ug samtang may kinabuhi pa kita, mao ni pinaka dakong opportunity nga makasiguro gyud ta sa dapit nga wala nay katapusan, dapit nga wala nay kasakit, dapit nga wala nay mga kagubot, mga problema. Ang dapit nga gisaad sa Dios puno sa kalipay, puno sa kalinaw, puno sa kaharuhay, og naa kanunay ang presensya sa Dios. Ug mao nay rason nganong ikaw ug ako nag-alagad karon sa Dios. Sa atong pag-alagad sa Dios, daghan kay mga pagsulay. Naas imong wala, naas imong tuo, naas imong atubangan, naa ka sa imong likod. Daghang mga tentasyon nga dili nato mabantayan. Apan timan ini, sa panahon nga moabot kining mga pagsulay o tentasyon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kung seryoso gyud ta nga nag-alagad og Dios, buti pasabot, sigurado tang nagtuon sa Biblia, sigurado ta nga nagpakabana sa Biblia. Sultihan ti ka, ma-discern nimo, mailhan nimo ang mata nga pagsulay o ang mga tentasyon. Ug dili gayud ka mapukan kung nagpabilin ka ni Kristo sumala sa gisaad sa Ginoo. Dili ug dili gid ka mapukan. Kaya ang tanan nga nagpabilin, nagkinabuhi siya mga pulong, nagkinabuhi siya mga mensahe. Lamang dili kalikayan nga dunay mga nangalagad karon sukwahi na sa katuyuan nga gusto sa Dios nga iyang makita sa matag tao. Dili lang kini makaingon ta nga karon lang panahon nga nahitabo, kundili bisan gani sa panahon pa sa daang kasabutan, hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesus, hangtod sa mga apostoles, diha giklaro mga kaigsunan nga ang tanan mismo ato ning masaksihan nga dunay mga tao nga nangalagad og Dios nga naninuod sa pagpangalagad, apan doon na po yung mga tao nga wala maninuod sa pagpangalagad. Ug mao ni ang atong hisgutan karon sa atong panag-uban sa ikatulong libro ni Apostol Juan. Adunay mga pangalan nga gisulat diha, sumalas atong gibasa diha sa maong libro. Ang unang pangalan nga gihisgutan mao ang pangalang Gayo, nga kung imo nang tan-awon, dili man tuod ni giklaro nga mauni ang Gayo nga atong mabasa sa libro ni Pablo diha sa buhat diha sa Roma. Wala man tuod giklaro dinhi sa sulat ni Apostol Juan nga mauni ang Gayo nga amigo ni or katabang na abdan ni Pablo. Lamang gipakita dinhi ang kinaiya nga makatabang gayud sa trabaho sa atong Ginoong Hesus. Mao'y gikinahanglan sa mga kasimbahanan ang kinaiya o batasan ni ining higala ni Apostol Juan nga mao si Gayo. Og ang ikatulong nga ngalan ikaduha nga ngalan nga gihisgutan dinhi mao kini si Diotrephes, og ang ikatulo mao ni si Demetrio. Lahi-lahi sila og ngalan, pero dunay usa ka tawo nga ato karong hisgutan nga lahi kayo og taras sa kinabuhi. Og dili ni gyud kalikayan kay ikaw ug ako gipasidan-an na gyud ta sa Dios
Ibin sa sulat ni Apostol Pablo nga diha sa atong simbahan o sa inyong mga kasimbahanan, doon natay makit-an nga duha ka klaseng tao, duha ka klaseng kinaiya o batasan. Batasan nga maayo, batasan nga dili maayo. Og giklaro dinhi mga kaigsuonan kung unsay atong makita sa batasan nga maayo. Sa kinabuhi ni Gayo, atong makit-an kining maong kinaiya nga maoy pinakaimportante sa mga organisasyon, sa mga kasimbahanan, sa mga grupo sa nagkalaing mga lugar sa tibuok kalibutan. Kining kinaiya o batasan ni Gayo. Og atong makita mga kaigsuonan nga ang tao nga maayo diha sa iyang buluhaton, ingon nga kaabag sa simbahan, mubati gyud kalipay ang mga nangulo, mubati gyud kalipay og kagaan ang mga alagad sa Dios. Mao ni gipakita ni Apostol Juan nga malipayon siya nga nangumusta sa iyang higala nga si Gayo. Ug dili lang kay nagmalipayon siya, dunag gyud say kadasig nga magampo sa Dios. Atong hinumduman nga dunay nay gisulti si Apostol Santiago nga katong mga tao nga wala nay laing gitinguha maong paguba, wala nay laing gitinguha mao ang kaugalingon nga tinguha interes sa pagpangalagad. Mga tao nga nagpadayon sa ilahang gusto, dunay nay gisulti si Apostol Juan nga wala nay, dili na makatabang ang imuhang prayer. Naagay mga tao nga kung muampo ka sa Dios, wala gyapoy bili. Sama sa panahon ni Abraham, wala magpasabot nga dili tagaan ug pagtagad sa Dios ang imong mga prayer, apan timan hustisya ang Dios nga ato ang giampuan. Bisan unsaon og pakiluoy ni Moses ngadto sa amahan para sa mga kinabuhi sa mga Israelita nga nahisalaag sa ilahang doktrina o pagtuo sa pagsimba o pagyukbos Dios, wala gyapon dawata sa Dios ang hangyo ni Moses. Kung atong balikan mga kaigsuonan, si Moses nakigsulti sa Dios ug miingon siya nga, amahan, Dios ko, kung kanang pasaylo atong mga tawhana, akong ipangayo kanimo ang kapasayloan. Pan kung dili gani, papasa na lang ng ako ang ngalan sa libro sa kinabuhi. Ang tubag sa Dios nga to kang Moses, mga igsuon, miingon didto nga, dili Moses, dili ko papason ang imo ngalan. Ang akong papason ang ngalan sa tao nga nakasala kanako or nagkinabuhi sa sala. Maoy akong papason ang ilang ngalan. Muadto ta sa panahon ni Abraham. Si Abraham nagampo sa Dios. Sakripisyo siya og pagkigsulti sa Dios alang sa mga katawhan sa Sodoma, Gomora. Giluwas sa Dios ang mga matarong, pero dunay matarong nga tao nga nawilis mga kabdangan, mao ang asawa ni Lot. Sa diha nga nawilis siya, wala niya madawat ang mga benepisyo sa mga sakripisyo ni Abraham. Nahimo siyang haliging asin. Muna nga kung imong tan-awon nga tan-awon nato diri sa libro ni Juan, ibin sa libro ni Apostol Pablo, sa mga libro sa mga apostoles diha sa Hebreo Kapitulo 6,
Katong mga tao nga nasayod na sa kamatuoran ug nagbuhat na sa mga buluhaton ni nakaambit na sa pagkamaayo sa Dios, apan ning balik gyapon sila sa kalibutan. Dunay tambag diha nga dili na maayo nga mag-ampo pata para sila maghinulsol. But ipasabot sa sulat ni Apostol Juan, mga kaigsonan, inani ni siya. Bisan ikaw mismo, mubati gyud kag kalipay, kadasig, nga moampo sa amahan, nga mga liupo sa amahan, para sa mga tao, nga dako kaayog katabang sa mga buluhaton sa simbahan. Kung nakahimo tag mga pagampo sa mga tao nga ming sopil, ming taas ang ilahang pagbati, kumbaga ang ilang garbo, mas taas tag pagampo ug doon na tay kalipay nga moduol mo ampo ngadto sa Dios. Labi na gyud sa mga tao nga nahimong instrumento aron ang mga buluhaton ni Kristo makapadayon. Mao nay giklaro dinhi, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao nang niingon si Apostol Juan nga, minahal kong higala, nagampo ako nga naa ka sa maayong pangkahimtang. Muni mga prayer nga gipanghimo sa mga leader, gipanghimo sa mga nagsangyaw sa mga pulong sa Dios. Kanunay na kong gihangyo nga naa mo kanunay sa maayong panglawas. Kung giayo ko sa Ginoo, kung giayo sa Ginoo ako ang asawa, nga makaingon ko nga kaming tanan ng hilak na ato tungod kay mingtubo na ang mata, aming tubo na ang unod sa mata sa akong asawa. Giayo sa Ginoo, gitagaan gyud mig kaayuhan tanan. Kung amo ning nabati, amo ning nadawat, among gihangyo kanunay sa Dios nga mauusab kini ang ipasinati sa Dios, labi na sa mga tao nga dako kaayog na kana bitang kaabag sa trabaho sa Ginoo. Kay kining trabaho nga atong gisugdan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, bisan niining maong programang pulong mo kinabuhi ko sa pagtukod og mga simbahan, bisan pa sa pagtukod og mga FM station. Igsuon ko sa Ginoo kining tanan wala malilong sa Dios. Nakita sa Ginoo ang tanan. Ug mao'y akong mga pag-ampo sama sa prayer ni Juan nga naa mo kanunay sa maayong kahimtang. Layo mo sa mga kalisod na ang kadasig sa pagpadayon. O matud pa dinhi maayong panglawas. Kanang tao nga maayong panglawas, naanay kalipay, naanay kalinaw. Kay usa sa tuburan o source sa maayong panglawas, kanang kalipay. Ang tao nga tinuod nga naay maayong panglawas, kanunay malipayon. Ang tao nga kanunay malipayon, kontento sa kinabuhi. Ang taong kontento sa kinabuhi, dunay Dios sa kasing-kasing. Maunay timan tinuod gani nga tao nga dunay Dios ang ilahang kasing-kasing, kontento na siya. O sa dihang kontento na siya, malipayo na siya kanunay. O sa dihang malipayo na siya kanunay, timan ini, moabot kanunay ngadto sa ihang pagkinabuhi sa kalibutan kining maayong panglawas. Si Solomon ingon, ang pagkamalipayon makaayo gayod sa panglawas. Inanay ang kamatayon kung magsubo siya kanunay. Panultihon Kapitulo 17 versikulo 22. Mo ni prayer ni Juan, maayong panglawas ug ingon man maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Kanang tao nga maayog espirituhang kinabuhi, kana bitawng dili magpadala sa tentasyon, dili magpadala sa mga kaluyahon. Kanunay siyang mibarog taliwala sa kalisdanan, taliwala sa mga problema.
problema sa material, problema sa pisikal. Sa pisikal mga kaigsunan, ato nang hisgutan daghan kay na siya nga bahin sa atong panglawas, sa pagbati, panginahanglanon. Dili lang sa pagkaon, dili lang sa bisti, dili lang sa higdaanan, dili lang sa kanabitang pag-inom, kundili sa ato ang panginahanglanon, ingon nga tao, ingon nga mubati siya og kanabitang panginahanglanon, ingon siya nga tao. Ang lalaki manginahanglan sa babae, ang babae manginahanglan sa lalaki. Kana nga dapit kinahanglan kaantigutang mubarog. Ug ang makatabang ana mao ang kahimsog sa espirituhanong kinabuhi. Kay dunaw gyoy mga nahimong Kristohanon nga gikan sa kahimtang nga daw mura og babay kasing-kasing. Apan gitalikda nila kanang mao nga klase nga kinaiya, klase nga pagbati, klase nga panghuna-huna. Lisod kay na nilang dumalahon. Tungod kay naay mga panahon nga ang ilahang kaugalingong pagkatao mangita ni ana. Doon na po'y mga babae nga gikan sa pagkalalaki, mura og feeling lalaki, unya nakadawat sa Ginoo og mibiya gyud sa mao nga kahimtang og mibalik gyud sa pagkababae yung insakto. Apan dunay gyud mga panahon nga kinahanglan silang mobarog. Sa lain sad nga bahin sa gitawag panglawas or kining ato ang pagkatawhanon, dunay mga babae nga or lalaki nga minyo o niya nalayo sa ihang partner, o kaha dunay mga lalaki nga minyo o niya ang asawa dunay problema, o kaha babae minyo ang bana dunay problema sa gitawag panginahanglanon sa lawas. Kana nga bahin mo'y pinaka ampinganan, bantayanan, kay diha kasagaran musakay si Satanas. Diha kasagaran musuod si Satanas. Muna nga kung dili ka himsog sa espirituhanong kahimtang, espirituhanong kinabuhi, makasala ka sa imuhang pagkabana, sa imong pagkaasawa, sa inyong kaminyoon. Ug hinumdumi kini nga klase nga sala, seryoso na nga sala, mudala na sa tao sa imperno. Kay ngano man ang mga tao nga nagbuhat ni ana timan egyo ni kapilagyo na gibalik-balik sa Biblia nga ang tao nga makihalawason, ang tao nga mananapaw, ang tao nga makikilawa sa dili niya bana, sa dili niya asawa, walay luna sa gingarian sa Dios. Buti pasabot, sirado ang langit, abli ang imperno. Ug mauni pinakadako nga problema sa kinabuhi sa Kristohanong pagtuo, kay kung imong tan-aon, kung mag-search ka, daghan kaayong mga Kristohanon nagdala sa pulong Kristohanon pero nagsigirag pangabit. Mao na nga ang prayer ni Juan, giklaro gyud dinhi
Doon na say kalipay, doon na say kadasig nga nagampo sa amahan, alang kang gayo, nga maayo ang kahimtang, maayo ang panglawas, ug maayo ang espirituhanon nga kinabuhi. Buot ipasabot, makabarog ka. Ing na imong tapad, makabarog ka. Lamang, kinahanglan nga imo na siyang seryosohon ang pagpangalagad. Si Apostol Pablo doon na siya'y mensahe mahitungod sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Nga kinahanglan gyud ta nga mubarog ta, maningkamot ta, nga pamatud-an gyud nato nga kita Kristohanon. Dili lang si Apostol Pablo, maingon man si Apostol Pedro, kinahanglan mo barog ta, kinahanglan magmaigmaton ta, kinahanglan magbabinantayon ta, kay wala ka masayon. Basig ang musulay nimo o mutintal nimo, imo rang kauban sa trabaho, imo rang kauban sa negosyo, imo rang kauban diha sa imong eskwelahan, sa company diin ka gibutang unta sa Ginoo. Kami nga mga nagtudlo ug nagsangyaw ug nagdumala sa mga buluhaton sa Ginoo, nami kadasig ug kalipay sa pagampo sa Dios, alang kaninyo nga nagmatinud-anon ug mitabang usab sa ilang kaugalingon. Timan-an nato mga kaigsonan, malipay ang Dios nga mutabang sa tao nga mingtabang sa iyang kaugalingon. Bisan ikaw mismo, makakita ka sa tao nga wala mutabang sa iyang kaugalingon, nag-abusar sa iyang kaugalingon, giusik-usikan niya ang iyang kaugalingon, dili ka malipay nga mutabang. Kay ngano man, mahimo ra usab nga kawang usik ang imong tabang. Makakita kag tao ang iyahang kwarta, giwaldas ra, gibisyo ra, dili ka malipay kung muhatag ka niya kwarta. Ang Dios nagpakita nga di gyud siya malipay sa mga tao nga nagbuhat og dili maayo. Kay ang pagbuhat og dili maayo mo resulta gyud nagdili maayo. Muni ako mga pagampo nga kamong tanan, nga kitang tanan, naa kanunay sa maayong paglawas, naa kanunay sa maayong kahimtang sa kinabuhi, ug naa kanunay sa kahimsog sa espirituhanong kinabuhi. Akong mga prayer, ako nagtuo nga dili kini mahimong kawang ngadtos mga tao nga tinud-anay usab nga niningkamot sa ilang pagpangalagad sa Dios. Kay ikaw ug ako gisugo gyud ta diri, gisugo gyud ta sa Dios nga naklaro gyud nato diri sa atong nga programa, tungod kay ikaw iya naman sa Dios paningkamuti nga mahimo kang Dios nun. Kini gisulat ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11. Kanunay nato ning nadunggan diri sa ato nga panag-uban. Ingon si Apostol Juan bersikulo 3 nag-ingon, gikalipay ko pag-ayo ang pag-abot sa pipila ka mga igsuon nga nagbalita kanako sa imong pagkinabuhi sumala sa kamatuoran sama sa imong naandan. Kini si Juan mga kaigsuonan, nakabalita siya sa mga kahigalaan ni Gayo nga nakikita kang Juan og mitestimony mahitungod sa kahimtang ni Gayo nga gikan sa iyang pagsugod sa pagpangalagad hangtod nga nagdumala na siya sa maong mga buluhaton, walay kausaban ang iyahang pagkinabuhi sa kamatuoran. Ang pulong pagkinabuhi sa kamatuoran nagpakita ni sa tao nga tinud-anay nga nagkinabuhi sa mga pagtulun-an ni Jesus. Kay kung moingon ikaw nga nagkinabuhi ka sa kamatuoran unya wa gani kay kalibutan bisan gani sa mga pagtulunan ni Jesus, giilad ra nimo ang imong kaugalingon. Kay ang tinuod nga tao nga nagkinabuhi sa kamatuoran, kinsa ang kamatuoran? Si Jesus Christ. Buti pasabot ang mga pagtulunan ni Jesus Christ mao'y gikinabuhi ni Gayo. Og maunay nakalipay sa mga alagad
nga nagdumala sa buluhaton sa Ginoo. Unya miingon pa gyud dinhi sa bersikulo 4, wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Bisan gani ako mga kaigsunan, makahinumdum ko sa mga tao nga diin kaniadto na as kalibutan. Unya gidasi ko sa Dios nga musakripisyo arang alang nila hangtod karon makita nako sila nga nagseryoso sa pagpangalagad. Ako mismo mubatig kalipay. Kung mibati kog kalipay mga kaigsuonan, kabalo ko nga mas nalipay ang Dios nga magsudong sa tao nga sa iyang pagsugod hangtod nga mubalik si Jesus nagmatinod-anon gihapon. Ang pulong nagmatinod-anon, wala mawili, wala masilaw, wala madani sa bisan unsang butang sa kalibutan. Sa unod nun, sa kaulag, wala madala. Kinahanglan inana ang akong kinabuhi ug ang imong kinabuhi. Malipay ko mga kaigsuonan nga magsudong, nga magtan-aw sa mga tao nga seryoso kaayong nagpagamit sa Ginoo. Seryoso kaayong nangalagad sa Ginoo. Seryoso kaayong nagkinabuhi sa mga mensahe nga gibilin sa Dios sa Biblia. Bisan ikaw nga tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, mabati nimo ang akong nabati. Kung nibati kog kalipay sama ni Apostol Pablo, ni Apostol Juan, ingon siya, wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ingon dahil sa bersikulo 5, minahal kong higala. Indutan no? Ang higala nimo mga kaigsunan nga gikan sa pagsugod, gipalambog, ipauswag, maurag yapon ang iyang respeto ngadto kang Juan. Kini sigayo mga kaigsunan, grabe ni respeto. Nya timan ini siya. Diha sa inyong simbahan, kamo mismo makakita nga dunay mga tao nga wa gyud mo lubad, wala gyud mo usab ang ilang respeto. Bisan kung gipauswag sila, gipadato pag-ayo, apan ang ilang respeto ngadto sa ilang mga pangulo, ang ilang respeto sa ilang mga pastor nagpadayon. Ug timan kini nakit-an ni tanan sa Dios. Ug ang Dios mo'y muganti sumala sa iyang gipamulong diha sa Mateo 25. Munang moingon kong bless kayo ang mga tao nga miktikang sa pagpangalagad hangtod gipadato gipauswag sa Ginoo. Apan ang respeto nagpabilin ngadto sa ilang mga pangulo. Mao ni ang kinaiya ni Gayo. Unya makita nato, mabati nato ang kalipay nga gibati ni Juan nga nagsulat sa mensahe alang ni Gayo nga nahimong tinuod yun kana bitawng maunungon nga higala. Ingon dayon siya nga, minahal kong higala, nagmitinud-anon ka sa imong pag-alagad sa mga kaigsunan bisan pa kun sila dili nimo kaila. Pagkanindota kana bitawng kung unsay akong nahimo, mao'y mahimo usab sa mga taong kana bitawng diin ko gibutang sa Dios aron magsakripisyo. Malipay ko sa akong makita nga doon naging mga pastor nga hangtod karon, pwede na akong matawagan, pwede na akong mahangyo, pwede na akong mapamalihugan. Lagi mga pastor, mga kaigsuonan nga, malipay kong maghuna-huna nila. Malipay kong magampo sa Dios alang nila. Kasikad ko nga bidesisyon after nga naayo ko sa cancer, nga nagpuyo kong simbahan, wala ko'y hunong nga magtudlo og mga tao.
Kung unsay akong nakatunan, ako nang gi-share sa tanan. Ug ako mismo nakasaksi nga ang tanan nga akong gitudloan o gisiran, dunay duha ka klaseng kinaiya. Ug maguna-una ko sa mga tao nga nagpabilin og pagkinabuhing matinud-anon, malig-on ko, malipay ko. Unya, nindot kayo kung bation nga makigsulti sa Dios para sa mga tao nga sama ni gayo. Ug ako nagtuo nga usa ka nga sama ni gayo, dili garboso, dili sama ni ining Diotrephes. Ingon din mga kigsunan, versikulo 6, nagbalita sila atubangan sa simbahan dire mahitungod sa imong gugma. Nya tabangi in taon sila sa paagi nga makapahimuot sa Dios aron makapadayon sa ilang panaw. Kini si gayo mga kigsunan matinabangon gyuning tao. Diri sa atong programa mga kigsunan, ang pulong mo kinabuhi ko, daghan kayo mga taong matinabangon. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kaninyo. Og ang Dios mo'y nakakita sa inyong naunag kasing-kasing. Siya nga Dios nga atong ilagaran, maugayo mo ganti, maugayo mo balos, og dili gid kamo niya kalimtan. Ingon din mga kaigsunan, gihangyo na pod ni Juan si gayo. Higala, tabangi ni mga tawhana. Kana bitaw mga tao nga makaduol ka, mga tao nga nagpabilin og respeto sa imuha, makaduol ka. Kaysa mga tao nga misupil na nimo, miribildi na nimo, mas maayo sila kay nimo. Bisan ikaw, di ka kaduol. Kay mahimo man sila nga kana bitang sa inistoryahan pa mugara. Si Apostol Juan mga kaigsunan, mihangyo siya si ang higala nga si gayo. Mihangyo siya tabang para pud sa mga kahigalaan nga nagpadayon sa pag-alagad sa Dios. Versikulo 7, ingon dinhi kay ang tuyo sa ilang pagpanaw mauman ang pag-alagad kang Kristo, ug wala sila modawat og hinabang gikan sa dili mga magtotoo or dili gikan sa mga politiko. Noon ay mga politiko nga magtotoo, dili man tanan mga politisyan nga dili magtotoo. Busa kinahanglan tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilang buhat alang sa kamatuoran. Dinhi giklaro gitin-aw mga kaigsunan, kung mutabang di ay ka diha sa buluhaton ni Jesus Christ, kung ang tao nga imong gitabangan gantihan sa Dios, labaw kang gantihan sa dihang duna kay gitabang. Munay giingon diha nga bulahan ang naghatag kaysa gihatagan. Kung gigantihan sa Dios o gantihan sa Dios ang gihatagan para makapadayon siya sa buluhaton sa pagsangyaw sa pulong ni Kristo, mao man gipakita dinhi kay ang tuyo sa ilang pagpanaw. Nangayo si Apostol Pablo og tabang adto kang gayo para nini mga tawhanang nangapanaw aron sa pagsangyaw o pag-alagad ni Kristo. Muna'y giingon ako sa kong asawa. Sikat pa mi dito sa syudad, Cebu City. Ako siyang gitudluan. Kung mutabang ka, tabangi ang mga taong mitabang sa ilang kaugalingon. Buti pasabot katong naninuod sa pagpangalagad. Kay ang tao nga naninuod sa pagpangalagad, maunang mga tao nga mingtabang sa ilang kaugalingon. Pero ang mga taong wala maninuod sa pagpangalagad, wala na sila maghuna-huna sa ilang kaugalingon. Kung ikaw, wala ka magtinarong sa imong pagpangalagad, wala ka maghuna-huna sa imong kaugalingon. Kabalo na gug ka nga dunay Dios
kabalo na gud kang nailangit, kabalo na gyud pud ka nga na impierno. Nya magkumpiyansa gyapon ka. Damor tang mutabang sa mga tao nga naninuod sa pagpangalagad. Kana bitang seryoso nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Timan ini nakit-an ka sa Ginoo. Kay matag karon og unya uting kayon man na sa Dios. Susihon, eksaminon man na sa Dios. Asa man gikaning nganong nakapadayon ning tawhana, nganong nakapadayon ni siya taliwala sa mga kalisod. Kinsa may dunay kasing-kasing nga mitabang ani niya, tan-aw na sa Dios. Unya makaplagan nga ikaw di ay na. Timan sa panahon nga dunay mga pagsulay, di kaniya pasagdan. Unya ang giklaro gitin-aw dinhi kung unsay ilang madawat, labaw nga doon na kay madawat sa panahon nga mubalik ang Ginoo. Muna moingon ko sa ako ang asawa, ibin sa ako ang mga kaigsunan ug kaninyo. Kung mutabang mo, tabangi ang mga taong tinuod nga nangalagad sa Dios. Kay dili gyud na makawang ang inyong mga halad, ang inyong mga sakripisyo, ang inyong gugma. Timan ini dili gyud na muani og bagyo, muani na og panalangin gikan sa Ginoo. Munang moingon ko sa mga malipayon nga tabang, miabag sa mga buluhaton sa nagalaing mga simbahan, sa nagalaing mga lugar. Moingon ko kaninyong tanan, congratulations. Ngano man, ang pulong sa Dios di gyud na mapakyas. Panalanginan og panalanginan gyud sa Ginoo katong mga taong tinud-anay nga nangalagad kaniya. Namunay makit-an nato sa kinabuhi ni Gayo. Si Gayo, kung imong tan-awon sa panahon ni Apostol Pablo, kay doon naman po'y Gayo diha sa sulat ni Apostol Pablo, wala man kayo giklaro sa ako nang gikaingon, wala man giklaro sa sulat ni Apostol Juan kung maubani nga Gayo sa panahon ni Apostol Pablo. Lamang kung imong lantawon ang panahon ni Pablo nga dunay Gayo dito, abutanan o nahimong kanabitang katabang ni Pablo. Pero mao ni ang tinuod nga tao nga seryosong nangalagad, mahimo gyud na siyang pangulo sa buluhaton diha sa pagpangalad ni Kristo sama ni Gayo. Nauari ta sa ikaduha ngalan nga diin gihisgutan ni Apostol Juan nga mao si Diotrephes unya og si Demetrio. Ingon diri sa 9, nagsulat ako sa simbahan apan si Diotrephes nga gustong ilhon nga pangulo diha wala magtagad sa akong gisulti. So dinhi gitudloan ta kanang mga taong garboso. Kung dunay nay magwali, magrilaw-rilaw na ng mata, di na ganahagwali, gusto na nga sila mo'y mutudlo. Sama aning Diotrephes nga gipadad-ag mensahe ni Juan, wa gyud tagda. Muna nga nakahukom si Juan nga mubisita gyud para hisgutan ang mga gihimo ni Diotrephes. Kining taong garboso, kining tao nga kanabitang dunay personal nga interest. Ang gipakita dinhi nga ilhanan nga klaro kayo, kusog kaing mamutang-butang. Makakita gani mo og mga tao diha sa inyong simbahan nga kusog mamutang-butang, duna na say kasi-kasi nga garbo. Nya timan ang number 1 nga kontra sa Dios kanang garbuso nga kasing-kasing. Dili gusto ang Dios nga
magbaton ang tao og garbo. Gani gihisgutan ni Solomon. Ato nang tan-awon diha sa libro ni Solomon kung naa ba ni didto. Sa imsaad kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. Uamahan ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang agisalutan ta, kamay kusog sama sa agila. Nangay ko ga pasensya mga kaigsunan kay murag ni surrender akong cellphone, murag ni overhead. Sagdi lang kanang padayon ra nato tong ato ang gisgutan. Kay ato pong miagi nga kana bitawng adlaw gitawagan ko sa atong igsuon pod nga nanukad sa Thailand, na siya sa Thailand. Wala gid pod mi makahuman og kanang nakahuman og istoryahanay kay ning overhead pod akong cellphone. Unya kay kanayon gyud akong cellphone mao po ni akong gigamit pod sa kanang pagkuri-kuri nako sa kuan kanang ato ang mga pagpractice nako para sa ato ang recording studio. Unya mao gyud kanunay na akong gigamit, pero salamat sa Ginoo nga okay ra gyud ni okay na sad. Okay na. Palaygon ang Dios. Padayon ta mga kaigsuonan. Atong hinumduman katong garbo nga matud pa sa ato ang gisgutan kaganina na ani sa kinaiya gyud sa simbahan sa panahon gani ni Juan. Og usa sa mga gihisgutan nato dinhi katong kinaiya nga dunay garbo. Unya sa kinabuhi ni Diotrephes, akong balikon pagbasa ha. Ato ni nga isgutan mga kaigsuonan diha sa Juan kapitulo kani Bible gyapon ako ang gigamit sa akong cellphone, pero Bible gyapon diri sa pikas para ditso sayon lang ang ato ang diskusyon. So dinhi sa Juan, ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 9, si Apostol Juan nagsulat usab para sa simbahan. Unya do na ray problema ang simbahan nga iyang gisulatan sa mensahe tungod kay dunay nagdumala nga giklaro dinhi nga dili maayog kinaiya. Kini si Diotrephes unya gustong ilhon nga pangulo, diha wala magtagad sa akong sulat. Unya ingon dinhi, busa inig-anha ko diha hisgutan ko ang ihang gibuhat nga pagbutang-butang kanako. Ug dili kay kana ra dili usab siya mo abi-abi kon may moabot nga mga kaigsuonan, gani pugngan gayud niya kadtong buot mo abi-abi kanila, hinginla niya sila gikan sa simbahan. Minahal kong higala, ayaw sunda ang dautan kon dili ang maayo. Ang nagbuhat og maayo iya sa Dios, ug ang nagbuhat og dautan wala makakita sa Dios. Kini si Diotrephes gipakita gyud dinhi nga naa gyud ni say garbo.
og dinhi giklaro o gitudluan o gitagaan tag mga ideya unsaon pag-ila sa tawo nga dunay kasing-kasing nga garbo. Una, dili tigtagad og wali. Ako mismo mga kigsuonan, magwali ko, tan-awon gyud nako ang matag mata sa tao. Kung mahimo, ako gyud nang tutukan sila. Kung kamo kung makita lang nako ang inyong mata dire, dili lang ko kakita sa inyong mata, ang Dios ray nakakita sa inyong mata kung nagpirok-pirok ba na. Ang Dios mo'y nakakita sa inyong nauna ug sa kung nauna sa inyong kasing-kasing ug sa inyong kasing-kasing. Jeremias 17:10. Nakit-an tang tanan sa Dios, walay natago sa Ginoo. Kung ako'y magwali, ako gyud nang isuroy ang ako ang mata. Mao gyud akong gitudlo sa mga pastor, dili kay maghangad-hangad, moadtog layo ang ilahang tan-aw, di man na mao. Naamay mga magwawali, mga kaigsuonan nga gawali diha sa simbahan, pero ang mata tuas atop, tuas kisame, ang uban ng lapaw ra. Kana nga klase nga kinaiya, wala na siya matunong sa insakto nga pagdumala. Una nga ang akong gipangklasihan o gitudluan nga mga nangulog simbahan, ako gyung gidasig nga kung mahimo sundang inyong nakita sa panahon nga magwali ko. Bisan kamo mismo kung naay taong makigsulti ninyo nga sigig lingaw-lingaw, walay lami nga ikatubang. Kinahanglan imo gyud nang tutukan, imo gyud nang tan-awon ang matagtaw nga imong walihan. Unya, makit-an nimo gyud ang tao. Ako moingon gyud ko nga ako nagwali, labi na sa mga kasimbahanan. Makakita gyud kog mga tao nga interesado ba sila dili interesado. Naa gani mga tao nga dili gani interesado. Maunay naay kasing-kasing nga sama ni Diotrephes, dili tigtagad og mensahe, dili tigtagad og mga wali. Kung usa ka nga dili tigtagad og mga wali, hilasan ka nga kung walihan ka, hilasan ka, doon na kay garbo sa kasing-kasing. Sama ni Diotrephes nga dili tigtagad og mga mensahe, mga sulat sa ilahang mga magwawali. Unya ikaduha, kusog kaay mamutang-butang. Mao na ni klaro, magsugod na ganig pamutang-butang ang tao, ning dako na ang iyang garbo. Nya dili na mo abi-abi. Unya kung dunay mga tao nga kana bitaw mo bisita, babagan, dauton. Kung dili dauton, ang mga tao maoy kana bitang abugon. Maunay kasing-kasing o kinaiya nga dili ug dili gyud dawaton sa Dios. Ug dili gyud gusto ang Dios nga naa kaana. Kini gisulat ni Apostol ni Haring Solomon diha sa Panultihon kapitulo 16. Kining na ay garbo. Ingon dinhi sa Panultihon 16 versikulo 5. Gikasilagan sa Ginoo. Sugdan ako ni dire sa versikulo 1. Ang tao nga mahimog laraw apan ang Ginoo maoy magbuot sa tanan. Ang tao nga maghuna-una nga dili ni 16 or kaha na ato sa size. Ako rang tan-awon ha. 16. Diri manggod mina, diri manggod ta na paong kaganina.
akong tan-awon diri sa ubang libro. Kini mao ni siya. 16. Ablihi gyud inyong Biblia. Kay kana na lang pag iyong abli niyan amoy Biblia makahimo mo pag-abli niya wala ninyo ablihi. Dunay problema ang inyong kana bitawng inyong paghatag og panahon. Ingon siya diri sa bersikulo 11. Gusto sa Ginoo nga husto ang timbangan og sukdanan og ang tanang nagbaligya misubay sa kangayan. Kani 5 na lang ta ditso. Bersikulo 5. Gikasilagan sa Ginoo ang garboso, ang maong tawo silutan gayon. So dili gyud gusto ang Dios sa mga taong garboso. Gikasilagan gyud sa Ginoo ang mga taong mga garboso. Dili gyud na niya dawaton. Muna nga ang ilanan sa taong dunay garbo, mga igsoon, una, hilasan nga maminaw o gwali. Ikaduha, kusog kaing mamutang-butang. Unya, dili po na sila gusto nga dunay mga taong mapanalanginan sa mga mensahe, mapanalanginan sa pulong sa Dios. Dili na sila gusto, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Diri sa libro pagyod ni Solomon, mga kaigsuonan, ato ning tan-awon, bersikulo 6 ato sa ning hisgutan, kapitulo 6 sa panultihon. Okay, bersikulo 16. Amo na ni. Panultihon kapitulo 6 bersikulo 16. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Kanang garboso nga tinan-awan, kanang tigpangumpara siyang kaugalingon nga tusuban, siyang nabuhat, siyang natabang. Kuyaw kaayo ang kasing-kasing o kinaiya sa tao nga sa tinawan pa lang mamakita na nimo nga doon na siya'y garbo. Baka kung dila kamot nga mupatay inosente nga tao. Ang naghuna og mga larong dautan kanang magdali magbuhat og dautan. Ang baka kung saksi og ang tao nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. Mauni kinaiya batasan nga dili gyud dawaton sa Dios. Nga gikasilagan o gikasilagan pag-ayos Ginoo. Og imo gyud nang makita sa gipakita dinhi nga duna gyud mga tao diha sa simbahan nga garboso og kasing-kasing. Siguro bisan kung dili kaayo mo hatod og mga mensahe diri, ako moingon gyud ko nga kung tinuod kang nangalagad sa Ginoo, maka-discern ka sa mga taong dunay kasing-kasing nga sama ni gayo, ug maka-discern sad ka, makailagyod ka sa mga tao sad nga dunay kasing-kasing sama ni ining Diotrephes nga hilasan nga maminagwali, dili sila malipay kung walihan, o niya kusog kaing mamutang-butang. Dautan ang ilang huna-huna, dautan ang ilahang kasing-kasing. Kay ngano man, ang taong nga magsultig dautan, ang taong maghuna-hunag dautan o kasing-kasing. Kay unsay naas kasing-kasing, maunay naas huna-huna, maunay naas sa mga pinulungan. Kay kun unsay mo gawas sa ato ang baba gikan sa kasing-kasing. Ang maayog kasing-kasing magsultig mga maayong pulong. Maunang magbantay ta
Kay doon na po'y pasidaan ang Dios nga diha sa Mateo Kapitulo 12. Mateo Kapitulo 12, kini padayon ning gipahinumdom sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Nga ingon dinhi nga hukman ta sumala sa atong mga pinulungan. Hukman ta sumala sa atong mga sinultihan. Munang magbantay ta sa atong mga sinultihan. Kay kun unsay atong gisulti karon, ato ng anihon. Mausad nang kun unsay atong gibuhat, mauna buhatan sa tasaingon. Anihon gyapon na. Kini si Diotrephes naa ni sa simbahan. Ug ipasabot dili sad na malilong nga duna po'y mga simbahan nga dunay mga kaabag katabang nga dili na gani maminagwali sa pastor. Pero wala di ito'y natabang sa buluhaton sa simbahan. Kasagaran sa mga taong inana o kasing-kasing o kinaiya, mga taong walay nahimo sa trabaho para mahimaya ang Ginoo. Unya, asa man na sila unya paingon. Doon na ba'y mga kasaysayan sa Biblia nga inana o kinaiya sama ni Diotrephes? Yes, doon na. Labaw pa. Kato si Kora, si Datan, si Abiram. Moingon ko nga grabe to sila og kanang kinaiya. Kay nga naman, sila nga tulo nga mga leader or kaabag ni Moses. Kumbaga, inilato sila sa mga katawhan sa mga Israelita. Dili lang sa mga ultimong mga katawhan, kundi sa mga inila pagyud nga mga Israelita. Kato mga inila, mga leader. Kay nga naman, si Datan, si Abiram, kisagani to si Kora, Datan, Abiram ba to? Ako ning check upon mga kaigsuonan sa Numeros Kapitulo 16. Si Kora, Datan o Abiram nakadani pagyud ni sila og 250 ka inilang pangulo nga napili sa mga Israelita. Grabe ni sila ka-impluwensya nga tao. Mao ni pinakabugat kung mahitabo na dihas inyong simbahan nga dunay mga leader diha nga wa na mo si respeto or wala na mo tahod, gusto na nga sila mo'y tahuron. Naamang mga inana, kay nga naman, nahitabo magani na sa panahon ni Juan, unsa pakaha sa katapusang mga adlaw nga gipanagna nas Biblia nga moabot ang katapusang mga adlaw, lisod na kaayo ang pagpangalagad nga diin ang mga tao manungha. Unsay giingon sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, ingon dinhi, timan ikini sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-una lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Hambugiro sila, mapaytason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan ug dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay mga puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinubdanon, sa maayo, mabudhion, mapasagaron, garbuso kayo, palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Mga taong dunay mga bisyo. Mga tao nga mingtago sa pulong grasya ug pulong kaluwasan makuha sa pagtuo dili sa buhat. Kay kaning mga tawhana nagpabilin ra ni sila simbahan. Tan-awa sa bersikulo 5, magpabilin silang relihiyoso. Apan isalikway nila ang matuod nga gahom ni ini. Unya munay pasidaan ni Pablo, likay ning klase nga mga tao. Kung makakita kag mga Kristohanon, unya ang ilahang kinabuhi wala maalain sa Biblia.
wala magpasabot nga wala na sila'y kalibutan. Naago na sila'y kalibutan, pero ang ilahang kaulag ug tawhanon gipatuyangan lamang. Munay ang sulat ni Apostol Juan, mga kigsunan, ibin sa Apostol Pablo, nagtudlog nagdasig yun nato, mga kaigsunan, kus Ginoo nga likaya nato ang mga tao nga kana bitaw gubot og hunahuna, gubot og kasing-kasing, unya nagpabilin diha sa buluhaton sa simbahan, dili na siya makatabang aron gamiton kas Ginoo. Ang giingon dinhi, mga kigsunan, nga likay. So likay gyud na sila. Usa sa mga angay nato nga hinuktukan ang atong kaugalingon. Atong hinuktukan ang atong kaugalingon kon asa nahisama kining atong kaugalingon niining duha ka klase nga kinaiya nga makita nato sa libro ni Juan, sa ikatulong libro ni Juan. Ang duha ka klaseng kasing-kasing wala itago ang mga ebidensya kung sama ba sa kasing-kasing ni Gayo or sama ba sa kasing-kasing ni Diotrephes nga dili na ganahang maminagwali. So susiha ang imuhang kaugalingon, dili na ba ka ganahang minagwali, labi na kung maigo ang wali, maghisgot na gani sa imong kaluyahon, walin naghisgot na gani sa asa ka na ulipon karon. Bantay kini, kung asa gani ka na ulipon, unya diha ka maigo sa pulong ug dili na gani kaganahan, naa na kay kasing-kasing nga dili mahinulsulon. Kung dili na gani mahinulsulon ang imong kasing-kasing, wala na'y bili ang pag-ambo sa tao para nimo kung ang imong kasing-kasing mismo ikaw dili na makatabang niini. Muna niingon ang Dios diha sa katapusang libro sa Biblia, pasagdi ang mga taong dautan nga nagpadayon sa pagbuhat og dautan. Kay giklaro dinhi sa Hebreo, mga kaigsunan, Hebreo kapitulo 6, ingon dinhi versikulo 4, dili na gayod makahimo pagpahinulsol pag-usab katong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit ug nakapakigambit sa Espiritu Santo. Tanawa, naananay sila pulong sa Dios, nabati na nila ang presensya sa balang Espiritu. Versikulo 5, nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios og nakatagamtam sila sa gahom sa umabot nga katuigan. Apan namiya gyapon sila, dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol, kay gilangsang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Muna nga, mga kaigsuonan, magbantay ta aron ang atong mga sakripisyo dili masayang. Daghang mga tao nga angay natong iampo, katong mga taong mitabang sa ilang kaugalingon, katong mga tao nga niningkamot nga gustong mausab ug mabago. Gusto ba kang mabago? Angay kang iampo. Pero rebilde na gani imong kasing-kasing, mura na kag si Datan, si Abiram, mura na kag si Korah, nga kung imong tan-awon wala na ikapuslanan ang hangyo ni Moses ngadto sa Dios. Ayaw tuguti nga sama ka kang Abiram, kang Korah, kang Datan, sa Diotrephes, o kaha sama asawa ni Lot. Kay ang sakripisyo sa mga alagad sa Dios
nga nagampo sa Dios para unta kanila nakawang ang tanan. Muna kung imong lantawon ang sugo sa Dios diha sa simbahan sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo, ang gisiguro dinhi katawhan sa Dios. Kinsa ang katawhan sa Dios? Mga taong tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Ingon dinhi, awhago busa una sa tanan, awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan og pasalamati siya. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari og ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ng mali. Mahusay. Kinahanglan iampo ninyo ang mga hari ug ang tanang nagmando aron makabaton kitag mahusay ug malinawng kinabuhing Dios non ug subay sa hustong pamatasan. Mao kini ang makapahimuot sa Dios nga atong mangluluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Katong mga taong wala masayod sa kamatuoran. Pero kung ikaw nasayod na sa kamatuoran, tabangi ang imong kaugalingon nga magkinabuhi niini. Ug ayaw ikumpiyansa ang imong kaugalingon. Timan ini. Dili malipay ang Dios nga nasayod na kas kamatuoran apan nagpabutag gyapon ka sa kamatuoran. Akong mga pagampo nga makapadayon ka sa imong tinguha nga makapangalagad sa Dios. Makapadayon ka sa imuhang tinguha nga makasulod og dapit nga wala nay katapusan nga diin na ang presensya sa Ginoo. Ako sang pasudlan og awit mga kaigsuonan naaman dinhi kahayag biri lang sa tunga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Bisag makasalunon ko nga tao. Salamat Abayawe sa imong mga tabang, kay wala jud ko nimo gipasagdan. Dalaygon ang Dios, paday nagpanalangin kanatong tanan. Sa akong mga dalan, kay tanan akong nagian. Oras sa to nga programa alas 9:35 na sa kagabhion. Bisan nun sana problema na malisod, padayon lang sa pagsampit sa ngalan mo. Walay lain na pagkasimbahon ko, ikaw lang Yahweh, Elohim ko. Maayong gabi no sa tanan, matud pa dinhi ni Marlinda Samiao. Tinuod pastor, ang tao nga naay Ginoo sa kinabuhi mailhan nato diha sa ilang mga inistoryahan ug mga lihok. Tinuod yon, no? Si Sheila Lumihay Tungkal, amen. Thank you sa panghinomdom pastor. Ato gyung seryosohon bitaw gyud atong pagpangalagan. Mao gyud ni kanunay gipahinomdom sa Dios. Kay wala nay laing chance. Wala nay laing higayon pa nga makasiguro ta nga makasulod sa dapit nga gisaad niya. Naamang gyud gisaad ang Dios. Naamang gyud
kanang giandam ang atong Ginoo nga kwarto lawak para nimo para nako. Mo na iyang gipamulong nga gisulat diha sa libro Juan 14:1 hangtod sa 3. Nga sa dihang mahumana niya paghimo ang mga lawak mobalik siya kung kuhaon ka. Ang taong madala kato mga taong nagkinabuhi sa iyang mga mensahe. Munang magtinabangay ta sa pagdinasigay, pag-inampuay, pagpahinumdumay. Muna nga akong mga pagdasig. Katong mga taong wala pas kamatuoran o wala pa makadungog o magkinabuhi sa mga pulong na asbalang kasulatan. Sila mao'y ato ang tuyo aron makadawat sila sa kaluwasan sa mga atong naangkon ang saad sa Ginoo nga atong ilagaran. Salamat Yahweh. Ug mabalik ta sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko, dili lang kay ko magdugay ron kay naay nagtrabaho sa simbahan, nag-overtime pagtrabaho. Wala ako gipasalamatan ang Dios sa iyang alagad nga nag-overtime. O niya lipay gid ko na usasas kanang nagtuon estudyante sa una sa basic pastoral. Kaya karon padayon siya nga dunay kadasig pod sa pagpangalagad sa Ginoo. Siya po'y gipadala sa Ginoo diri aron pag-finishing sa atong simbahan. Nya kuyog pod sa atong mga kaigsunan diri nga dunay kalipay pod nga nihatag og panahon. Nya kining tanan dili gyud na kawangon sa Dios, buti pasabot gantihan na sa Ginoo. Katong tanan nga mga nahimo nato alang sa buluhaton sa iyang ngalan, paghimaya sa iyang ngalan, dili og dili gyud na kalimtan sa Ginoo. Gantihan og balusan gyud na sa Ginoo kay mosaad gani ang Ginoo. Iya gyud nang buhaton, iya gyud nang himuon. Sumala sige pamulong sa atong Ginoong Hesukristo nga dili gid ni mapakyas. Salamat Amahan sa imong mga tabang, kay wala jud ko nimo gipasagdan. Salamat Aba Yahweh sa imong mga tabang. Before ko manamilit mga kaigsuonan mo kanta usa ko diri sa ato ang programa. Ikaw nagkauban sa akong mga dalan, kay tanan akong nagian nahayagan, kay tanan akong nagian nahayagan. Salamat Yahweh sa gahayan. Mukanta sa ako mga kaigsuonan sa dili pa ko manamilit. Kinabuhi ta dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban, walay laing magbalantay, iatiman pagyud kita kanunay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay.
ayaw pusiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang sus. Ikaw ako makapahulay kang sus, ikaw ako makapahulay. Usa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba nagkahios sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang sus. Ikaw ako makapahulay kang sus, ikaw ako makapahulay. Ikaw ug ako makapahulay diha kang Hesus. Kanunay, O Diyos, O Diyos. Ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kalibun ko, Diyos, O Diyos. Kalinaw ko sa kanunay, katangpag ko sa kanunay, O Diyos, O Diyos. Kabaw sa tanang utang, ikinahanglan ka, di ko ikabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang utang, ihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi mo. Labaw sa tanang utang, ikinahanglan. Dalaygon ng Dios nga paday ang panalangin kanatong tanan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios sa iha nga pagkamaayo. Og dalaygon ang Dios sa ihang pag-uban o pagtabang bisan pa sa ato ang paghimog mga kanta, mga awit, mga kalangit. Nga ang tinuod karon pagyud ko nag-practice, nagbansay, nagkat-on og record o na ako'y mga nahuman o compose sa mga sonata. Moing ko nga di gid basta-basta kanang mag-compose tag mga sonata, labi na kung dili taanan og drum. O na nga ako pong ipangay sa Ginoo nga bansay ra gyud nga tungad no. O gusas ato ang nahimo dili pa gini final kani nga makapahulay nga awit makalangit.
Mao ni akong na himo nga di pa gyud ni final. Ang kinabuhita Inay nag-atima Dinhi sa kalimutan Ang ihang drum murag nangulahi pa pero pwede pa gining ma-edit. Kita gibantaya Bisan sa kalistana Bisan sa katalaman Ikaw o ako nakalaban Wala'y laing magpalampay Giatiman pagyud kita kanunay Kang Jesus Ikaw ako makapahulay Kang Jesus Ikaw ako makapahulay Diha kita kang Hesus makapahulay mga igsoon. Sige Ayaw Diyos sayangin Ang nagsakripisyo Nga ikaw mabago Ka ikaw gihiyahan O gituluan Aron makapuyos sa kalangitan Wala laing magkalantay Giatiman pagyud kita kanunay Kang Jesus Ikaw ako makapahulay Kang Jesus Ikaw ako makapahulay Oni ako ang gipraktisan mga kaigsuonan na bansay-bansay pagyud ko ani. Unya ako agyo nga giampo sa Ginoo nga kana bitaw nga makuha gyud nako ang timing, beating ani nga kanta. Labi na gyud sa drums kay first time pag gyud nako nga kanang mi gama og sonata. Ni hawal kayo i-drums pati yung hawala. Muna nga nagkawala-wala taon po ni ako ang pag-drums sa ani nga kanta. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ka nato. Dili na to kalimtan nga sa atong kinabuhi kita gitagaan og kahigayunan. Chance dili na to usikan. Nga sa atong pag-alagad sa Ginoo dapat ang atong sigurohon kinaiyang matinud-anon, kinabuhing mapaubsanon o kinabuhing mapailubon. Ang kinabuhita Nay nag-atima Dinhi sa kalimutan Kita gibantayan Niya ang ako ang gigamit sa drums kay keyboard yun ni muna nga hawal damor siyang hawal kay wa gid ko maanad og gunit og keyboard. Unya ang akong gi-bass pod kanirang ato ang acoustic pero okay ra man gyud ang kanang gawas ra sa bass pero dili gyud parehas sa original nga bass kay kuan siya murag pinugnan niyang tingog. Unya no ato ta sa pagpanamilit kasi ako nang gikaingon anay nagtrabaho sa atong simbahan nag-overtime o sa dili pa ko manamilit ato ta sa pagpasalamat sa Ginoo. Ayaw yun sayangin Ang nagsakripisyo Ako mga pag-ampo sa mga kanta nga ato ang naumol sa programa. Ako mga pag-ampo nga makapapukaw ni nato, makapahinumdum ni og makatudlo sab ni kung unsaon nato pagdumala ang kinabuhi nga naay Ginoo. Nagpahinumdum usab ni sa atong kinabuhi
nga bisan asa tagi atiman tas Ginoo. Magampo ta mga kaigsuonan. Amahan amo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulog, mga mensahe. Bisan pa sa ikatulong libro sa libro ni Juan. Salamat Amahan nga imo kaming tudloan, gitabangan kung kinsay amo ang sundon himuong panag-ingnan nga batasan o kinaiya diha sa mga simbahan. Salamat o Dios nga imo kami gidasig gilig-on sa pagkinabuhing matinud-anon, matinabangon, magbuhat og kaangayan sa pagbuhat og maayo sa imong atubangan. Salamat o Dios nga kaming tanan sama sa kinabuhi ni Gayo nga nakahataw og kalipay og kadasig sa pagampo ug pagka mainampuon sa imong alagad nga si Juan. Amahan, tabangi ako mga kaigsuonan nga dili gayud mutugot nga mawagtang ang pagkamapobsanon, dili gayud mutugot nga mawagtang ang pagkamapailubon. Hinoon maghari ang imong kinaiya ug ang bungas balang espiritu maangkon og babatunan sa matagusan. Ako silang isalig kanimo. Ang among kinabuhi among itugyan isalig kanimo kay wala mi mahimo kun wala ka. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin ka namo karon og hangtod sa imong pagbalik. Ubani kami sa among pagmangatulog, pagpamahulay, pagpadad-i o Dios ang imuhang mga katawhan sa imong gamahanang mga anghel. May magabantay, magatiman, magapanalipod kanila. Salamat o Dios sa kadaog kag kalampus at panalangin nga imong gipasinati kanamo. Among isalad, itugyan, isalig kanimo ang among kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini inyong igsuon na Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios o good night. Utang makapay mo. Sa kalistana, bisan sa katalaman, ikaw ako nakalaban. Wala'y laing pagbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay, ikaw Jesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw sige, ayaw yun sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o gituluan aron makapuyo sa kalangitan. Wala laing magbalantay,
ba magkahiyo sa kita dili na to kalimtan magtinabangay kitang tanan buhat na maayo kita walay laing magbalantay kiatiman pagyud kita kanunay kasus ikaw ako makakakulay kasus ikaw ako makapakulay walay laing magbalantay giatiman pagyud kita kanunay kasus ikaw ako makapakulay kasus ikaw ako makapakulay